Duha ka Cebu-based university midominar sa bag-uhay lang gipahigayon nga Certified Public Accountant kun CPA licensure examination. Napo ka mga graduates sa tanan gikan sa duha ka mga universidad ang nanghaon og milangkob isip mga top-notchers. Si Nico Serino sa report. Upat ka mga graduates sa University of San Jose Recoletos ang mitop sa May 2016 CPA licensure exam. Kini ang labing daghan nga top-notcher sa CPA exam gikan sa USJR. Top 3 sa eksaminasyon si JV Anga nga nakakuha og 91.67%. 7th place si Eliza Torres, gisundan sa 8th placer nga si Shenen Gokong. Samtang 9th place si Kenny Tabiliran. Ang tulo mitapos nga magna cum laude, samtang ang top 3 nga si JV summa cum laude. Content ako nga makapasar lang, but I think pag kuan sa mga pre-boards pa lang sa una kay work, nanay sort of expectation or kanang some sort of kanang expectation from people ba nga mo tapos. So I think that also motivated me to kanang push harder. Ang review is kind of imo na lang i-refresh imo na katunan sa undergrad. So if in case nice imong foundation sa undergrad, so inig-review di ka malisuran, so inig-take sa exam kanang kuan na siya. Sa USJR, 108 ang mipasar gikan sa 133 nga mitake sa exam o 81.20 passing percentage. Sa mga dunay 50, umas daghan pang examinees, giila ang universidad nga third top performing school. It's actually a mixed feeling. I'm happy, I'm proud. No? There is that high sense of fulfillment that the efforts of our graduates, the efforts of our teachers have really paid off. No? And we should also acknowledge the support of the administration for that. Gumikan sa dungog nga naangkon, muhatag ang eskwelahan og financial reward sa mga top-notchers. 100,000 pesos og laptop sa third placer, 75,000 og laptop sa 7th placer, samtang tig 50,000 pesos og laptop sab sa 8th ug 9th placer. Wa pay labot niini ang ganti gikan sa ilang review center. Sa maog gihapon nga board exam, nanghawd sab ang mga graduates gikan sa University of San Carlos o USC. Unom sa ilang mga graduates ang nalakip sa top 10 sa maong eksaminasyon nga nahimutang sa 4th, 5th, 6th, 9th ug 10th place. Butang nga matud pa pamatuod nga di gyud kabintahaan ang mga eskwelahan sa Sugbo ug angayan gyud nga ikapasigarbo. Cebu's education, Cebu's universities, okay, can match with any other universities in the country. And I think Cebu is very strong in the CPA area. Nico Sereno, Balitang Bisdak.